Nagpahinumdum ang Department of Health Region 11 sa publiko nga gilayong magpakonsulta sa mga doktor ugaling makasinati og mga sintomas sa diabetes. Sa pahayag nga gipagawa sa DOH Region 11, ang diabetes usa ka sakit din dili na makabuhat og igo nga insulin sa tawo nga posibleng moresulta sa abnormal nga blood sugar. Pipila sa mga sintomas niini ang balik-balik nga pag-ihi, pagkauhaw bisan kanunay mo inom og tubig, gutom o daling kapuyon, hanap ang pananaw, dunay mga samad nga dugay maayo o pagpaminhod sa tiil ug kamot. Mas duol sa risgo nga makabaton og type 2 diabetes ang mga taong dunay kaliwat sa pamilya nga dunay diabetes ug dili maayong lifestyle. Aron malikayan ang sakit, angay matud pang batasanon ang pagkaon og mga masustansyang pagkaon, mubuhat og mga pisikal nga aktibidad ug himuong regular ang pagpa-check up. Karong bulan sa Nobyembre, ginaobserba ang National Diabetes Awareness Month.